Hi, simrang hilin eh. Hi, good morning. Day, good morning, Day. Masa mo yung mata? Ha? Diyan na misalyana, ari medalis ko ang nanay gardinan ubos. Ari jang ukra na muak na kanang muat tumiyo apas ning nanay kay nanay bos nigbuhat nanay tuwad-tuwad basta dito rin bisang gibuhat. Ang mga pasos alyanas nanay. Ito sa ito ubos. Nanay Helen. Oh, ano man, good morning sa. Good morning, Nay Helen. Morning Day, ano naman ka? Muskila na pagkakaroon no. Kay agad na sila, kuan, Lunes. Ano ba naman daw ah? Aw, agad na eskwela MW FDI. May kulis man ron, may eskwela sa Dampalis. Kuan na ba siyang klase, duha ra ban ka oras. May eskwela na pa siya karon, sa buntag pa man lagi ron. Mabuntag ari man sa bahay magtungnanan. Karon sila na isa tos na ubos, nagdag sundang. Bukan siya gibuhat adto amang apason. Nanay Helen. Oh. Ano man? Mapas na nanay ta. Basta na sige buhat nanay dito subos. Nay! A few moments later. Kadiha nay. Tanong ko kuan, ubi. Sini tanam ko ng ubi bisa gauwan. Nagitang kuan. Ijang kuan ang bunga na. Makapremyo bakalis na nay ijang evaluation karon sa garden. Nanay. Bahala kung di ka premyo basta makautan ra. Nanay Helen. Uy, Desa na naman giapas. Dali day. Di amri des ubos isa ka nag-andam di bisag tamnan ko ng ubi. Pilit pa gani nay. Ha? Ang kamuti din na pangipangibot kay tamnan na po ng ubi. May dihang kamuti da sa bus. Patapos ubos ko no. Guwara na nang danay pikuhon. Tang papikong aysa. Na dangag mo na kipasapa. Da, mo init unsan. Kuan. Uy, da may nanubos lubi na mautan ni nay. Ha. Kana. Kani ba? Nanay ka na. Unsa kani? Di mampud ni kuzazi. Kuam sino nay? Di ko jadi oi. Kuali nga nay Bantok man gilaw mo minyo tagpasa. uhong na di. Di man ang. Bosay na mga hilong sa tadana. A few moments later. Nanay dang similya nga obi. Na May na bulan taon. kamay ko na mo ni dang kuan pahang tabangan sa ron magtanom. Mo ni dang similyas ubi. Ngani din nay. Nga doon sa ulo na kay kuha man itong ipang tigbas-tigbas ng turok. Kuan lagi na, bili man ang natag. Hana na ah. Basta na eh. Malikot dali nga na. Aman. Pinabundok na bag magtanong mag-ubi na eh. Ha? Wala kuan bita na. Pinaundok ba ka ng pinalaundok? Murag bundok. Murag muto-muto. Lagi na kay guro no. Bara ra, hamag bara. Kamog ka pumara. Ang katulad ko. Baos mo mo tulid sa kay. Amang ko na kuan no, amang ko na taron kay gipi ko naghapon dagto. Di man ma kadaot, di man kaduot. Agatong na isuhab nga dako. Talinis man ayo na. Padagto. Hindi pa sa umladan laki ko kaling di ba araw. Way unod nay. Maunod, ano ka ba may surut. Pugas ana, gamay ra sud. Di mo piko kay ang kamaw maghimo. Ang mamaon lagi na pagpuok. Kuan. Kuan. Wala undukon man nag-ubi nay. Ando ko na wala pa kamuti. Wala lagi lubong, di mutubo na hen bukbukan. Anda na. Tinagdagan ng kugol. Aba nang magtango-tango man.
Tengok-tengok pagahin mo dani. Terkeng. May mapiko na. Terkeng mo dani. Way kalibutag labay piko sila siguro. Kanan kahoy lagi dara. Tubig. Way mo din Roy, ang sub. Oh. Terkeng ka, laki mo ring piko. Minsan na ilin. Bakit sa? May piko sila. Buha to ni babaw. Yung motor. Buha. Buwak si kulog lubi. Woo! Nga naman nun ay panggunahay naman eh. Ito to evaluation ay? Ito to? Tuk mo ba yung suwa? Median higo. Naguluhok. Ito to na? Roman Diyos so? 23 ko ako may Eric. Lagyan sa evaluation. Mintos April 28. Ang pili. Tumanubo na ni ubi. 20. Kung pa rin karon. 17. Lagi. Sa kasimana pa. Matuya ka na yung atang ubi. Suro eh. Uday! May labot yung ubi siguro kayo. Tanong doon. Saya naghimo dia na ilin. Agrukang lagi naghimuran eh. Agturog kong ho na hilin. Hindi ka maong. Pero sa patay po na ilin di. Bawo. Agwak-wak. Usang wakwaka na ilin. Basang wakwaka. Mm. Wak-wak nga laki. Wakwak kalaki na ilin. Karon na may tanam na isang hapon. Hindi ko naman gida. Nagpapuhan ni Gisub niya itong piko. Saray? Magtanong may gubi kay Hani ba ron ay pinabaka mo na gubi? Napo ka buwan din. Ngaro man ting tanong. Napo ka buwan na gubi. Maghimo na po may gubi jam. Violet na ba ang ubi ha? Karon mabili mama na. Kaya violet dito na dato. Hangat. Size. Lamin talig agpikong di bakar. Patay po dia naghimo na ilin. Agwak-wak lagi. Atang kasaban tatong wak-wak ka. So, talong nagpiko. Kau. Tuzang-tuzang. Agwak-wak na ilin. Agwak-wak. Nah, sa tayong tawag. Dawid abos. Gawan man. Guwad lagi may kay magtanaw mig ubi. Kami nanay. Kapo na. Sakto pa maro, hunyo pa maro. Taon na mag-ubi. Kita na pero ubi kay sunod buwan. Nakabuwan magkuan. Na ilin tawag display na. Oh, kamuti. Pagpas ni kamuti. Buruk. Ya kamuti. Dikinta nang para lagi ron nag-ubi na ngaron. Hanggang mag-ubi rin. Sige mam lang uwan ay. Uwan, pero man yun. Nabuan na ni. Uwan. A few moments later. Tiri asa man ka lamin mo sa tir. Ug nangadto pa mo ganina kamuntay na una ron. Daghana na pud ron. Sa grabe. Ato bang sa tir? Ato bang sa tir karon tungod diri kita ni ngana. Kasi ni nadugar ni Kajo. Nda, Apa na itirabahuan. daw ni gusto. Ang itirabahuan ni sila Ate Nura. Nda, karon nakulingan mo. Tes Alturas. Nakulingan mo ron nga sa lawi bisig sapatos eh. May pares sa puti. Nagalaman mo ko pares-pares. Sa. Ay sakay mi. Sakay ka na itong 2 taon sakay. Hamli dyan. Manong di ay nagtitihan. Ikaw manong. Amlis mo no. Nagtuo, pagkaway. Adong nga
Diyan, di pa po saan pwede. Ay sa paglakaw taas sila isa na ah. Hindi taron ilakaw. Sa pitalas pintala masig okay ra. Pagka di ka malakaw prami. Dapat nag-charge ako. Hindi ko ka-upload. Ano may kan prami na color maging white. Bawa kasi itong bubble gum, ikaw tapos yun din. Hindi mo to lang? Ay sa hilig bubulgam. Ay ako na yung gerban Ivy. Iyo, tiguwang na ka, maganingan na ka. Ano, Red? Hi Ret. Alam mo yung alay kang sudlanan dang. Sabay sa limbarok. Ungay. Una ay. Pilang po na ay. Yung cellphone. Lami ang gisang keypad. Ang gisang pasa sa nina. Gerban. Ibuhan kayo mo ba na? Alam mo yung sudlanan. Isa lang sila na isa palitan mo. Alam mo yung alay color ay kaysa ako na blue. Ay. Ganin. Isa kaning palit. Blue ba? Online? Pahingan eh. Online na. Ire! Online, siguro. Tana! Ano po ito sungay-sungay ng cellphone ng kitaan. Das nang adlaw. Tapang na gani. Pila po ito ko order ni mo? 180 to. Kana. 180. Duha. Tapang gani. Duha ka 180. Pataban? Asam to? Shopee? Hindi lagi. Sa Queenie? Hindi. Ang classmate din ang Queenie. Classmate guru. Alay, sabaan. Maldita. Nanapod. Patugtog na pod. Mata na po itong batang labaw po itong kerkeng. Dire! Ako na mo. Ay, kaya mamata na sa puto. Saan ka na ron ka? Gilis na mapag sanina. Kaya ingin naman pagka nang ganong daan nga sanina gisukot. Daan mo di kuha ko yung lamin ng sanina. Ingin mo sa una pas na trabaho pa. Nagilis na puto. Kapatin trabaho ng isbaron. May rebekil. Mga kuwan. Magyapon kay magpila-pila ra. ORP-han. Papiting. Dapat sanina ingani sanina. Kay arong di mag... Singot. Dato mas buwara na ba mo dapit? May umaho. Basi mo ginamos. Artipod. Ano gusto din makailis dugay? Mas. Mo nang dagmas. Ganyan, awa mang gulang ilis. Nag-tuwis-tuwis pa. Diray! Kami masari sa kabad. Nakaw na mo. Asa mo manakay? Na yung mga motor rito sa waiting seat. Ano yung kanag na dagman? Dagman? Nag-ilis mo sa isa. Gilis ang food. Bilis na to. Labi nang nugay pinuwakan. Tiri mo asa bakit tir? Pasalobong ha? Kuya wa murang bagbatos. Murong gantos kuan. Terus buwaran. Full of dastis. Sayang. Ha? Terus ilaga di yung suot. Mau na dia. Pila pa na sa patusa dang. Wala man nilibo. Sa. Wala na nilibo. Wala ko ng libo, labi. Sa manani mo? Ipalit. Ilan ang pila? Ilan ang pila? Pila. Ang sabi mo wala na mama mo. Umiyak ka hindi? Ha? Ilak majalas jabas sama matas dagoy ka ubas kwarto ka mahaglot man. Lapit ka ni mami. Manghin ka ng merinda. Dali, lapit. Pa yan eh. Kumain ka na be? Ano kinain mo? Tuman? Ilagi sa ganag sumang bulang mo ilang. Yung bitaw. Gapon, nagdang sumamulong, ipabulang sumampilit. Yun, lami man to gida kang paglubi. Daghan ng kamay. Taka mo to. Lami ng bulang hoy, basta kay Kuha ka ng suman lakaw. to kamay. Kayuhan po. Be, Hmm. Lexian. Kuha ka ng suman. Tubig hapon eh. Bulong gahi. Di. Umakan nun. Kuha ka ng suman. Doon sa kay nanay. Dali. Yan kita ng mama. Si mama wala di man. Tuto, kukak suman to. Tutas na misa ko ah. Dali. Kay, bigyan kita ng kuan. Biskuit. A few moments later. Yan lang. Bigay kay mami. Piso sa namat Eh, ano naman dito ay nabi. Ha? Salamat. Piso sa namat. Tama. Iwan ka ng alitan o kuanang. Oh, kakuha sa kaw. Asa man? Ito na Fit lang. ko niya daw. Asa na? Pero Nasliksian. May luwan og kuan, suman. piso sa namatay to ano. Bala namatay diha. Dali be. Bunawan sa mo. Ano ka mo? Ay, corn ito? Ano yung sumang napagod naman? Hindi sumang sinugbo. Mana bata? Magkatang suman. Bayluan di ay. Iluan mo ng sweet corn ko no. Iyan ang sweet corn. Salamat. Isa di ay. Sura. Hindi. Ang sabihin mo. Ano bulutang bata? Ha? Malibang 5 kilo. Pag-guess. Ano ba Imo na. Sa imo ri. Di ko na lang kasinugba na. Sabi ng sumang. Nga alimig suman. Sila trapuhi.
Kabulingit pa tara ni magkaon. Dinas kuan, bramba. So, body-body mayor nga, na uli naman. Pero na hino nang kibgiban. Ah, kay grabe man pagka gahi. Bali mo na saling kay dugay man nagbakasyon dugay ning uli mo sa nagdeket. Aw, lami pagkatiro. Ini tayo sa kasimana, huwag sa kadlaw fight na na. Bay, malak lang yung tipong ko be. Hawa. Alis na. Sige po kuwan. Ibalik na yung plato mo may pagkatapos mo kumain. Ha? Agsuman, gibaluan, og sweet corn, nilikyan. Liksyan. Gatas mo mami. Para utang. Bala. Nga para utang na. Kikuangan pag suman, unay suman be. Wala yung suman, last na to. Wala ba? Liksyan. Kasi, Wala na bang suman? Sabi mo yung nanay? Anong sabi mo nanay? Ano sinabi mo nanay? Mahing suman si mami? Ha? hindi na gini ka mag-Tagalog ko no. Kapisaya na ko. Yun sa kang nanay. Ang sa'yo mong nanay, mga suman si mami? Oh, lang ko nun. Hindi ba minaw? Ah, sa mami naman nakakuha na mag-sitcom. Kami na bede. Nami ba kung nubi, katagaan pa ka. Huy, di na matingog. Lami de. Nami ba katagaan pa kung ka. Ah, di ba ka, hindi mo tubag. Ano naman lagi mo na day? Hmm? Ano lagi mo na Badi ay. Sabi ito na. Buyag. Nabi, buyag. Pwede nilin. Tingog, buyag ka, masalyana. Nawan eh. Uy, nawalis Aliana. Tura.